Tulo ka mga barangay gikan sa lungsod sa Matalam ug makilala Cotabato ang nakabinipisyo sa duha ka adlaw nga veterinary mission sa Office of the Provincial Veterinarian. Ang mga barangay gilangkuban sa Lower Malamute ug New Bugasong sa Matalam ug Barangay Talun-Talunan sa Makilala. Ang mga serbisyo giapilan sa purga, anti-rabies vaccination, pagtambal ug naasay gipanghatag nga bitamina aron himsog ang mga buhing hayop sama sa iro ug giring. 407 ka mga hayop ang nakadawat og supplements ug 23 ka mga hayop ang dunay mga sakit ang gitambalan. Makita sa mga pictures nga kuha sa OPVET nga gipahimuslan yud sa mga residente ang programa. Dunay nagpa-inject sa ilang baka, mga kanding ug kabaw. Ang naisgutang programa gikalipay sa mga residente ug nagpasalamat sa inisyatibo sa OPVET ug provincial nga gobyerno sa Cotabato. Sumala kang OPVET head Dr. Rufino Soropia. Usa ang veterinary mission sa mga programa nga gusto pakusgan sa administrasyon ni Cotabato Governor Emilio Taleño Mendoza. Tinguhan ini nga maprotektahan ang mga domestic og farm animals sa probinsya batok sa mga makatakod ug makamatay nga sakit sa hayop nga posibleng sab makaapekto sa tawo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.